Kita kasi ko tamanim-nim naglag no na sakit ang angkas na mo na bilik ko ang. Ana. Wake up. Ano na orasan? Ay nako. Alas 7 gaya man. Nay, rabiin. Napautay turog ko siya. Maglaing ta ni Rick na ta. Balasan ko. Apay ni rin anak ko nagpinta si tagtagainip ni Daddy. Kamkamatin na kanon ni Maui Taylor ko ni Jillian Ward. Iji-igit ti baybay. Nang di problema, damag kadwada nga pulis. Barang maamuak to ati rason to no matagtagainip ko man iso da kadwan. Sakto da kayo. Mabisin na kon, pinaglalamutin. Apo, nakaluto nga ta ni Beskon. Ni, nagyelo dan ni. Apo, pasensya kayon ano nasibugan na kay man tatay bigat di nga taon. Hanaamot kukuan na dijay. Alag sabong kayo hangka agyel-yelo kay uma din eh. Pauni di nga tao nga minin ni. Pagpada na kay saman ka digito mula ng agyel-yelo bulbulong nan ni. Nasanengan. Uray kita na to'y talaga hanamot kukuan na maminsan pa'y ani. Alang nga niluto na aya. Tenga ta tinola. Di mo pagayam na kaisang din na boy. Paunayin. Kaawang pagayam na isang na nga sigaan. Paunay, deti nga bakutan eh. 7:14 na. Hala nga taman ti ubra na na eh. Paunay, deti nga babae. Kat adaman ni Jahin. Sayang dagitoy. Anaya mapaspasamak kanya na. Mabalin sa nga mapa nagpa-check up ta doktoran na sobraan na unay hindi araramatan na kadigita nga mas masitas na. Ura kita natuwing Agado pagayam na. Hoy babae. Hoy. Apay. Ano nga apay? Anong problema, masika Ana orasan, alas 7. Okay, ano ka na alas 7? Di kami nakaluto. Pangrabi tayo. Anak, kahit mo sabayin, ilutwang ka? Kailangan kasi ka, babae. Ilutwang ka, kitam na mayam, di gito yung mulak ni. Uri kitam, narigrag kisabsabong dan, tapi lang nagyel-yelo. Gangay lang, di tatala sobra nga, tisibog. Tapi namin sibug-sibugam. Baong ka ba nga sibugam? Katatay di jayin pas-ispas magtina. Pas-ispas, uri kitam, kakaasidan ni agyel-yelo, kabaro pa, dito yung kakagatang. Ni, Mula na deta. mula lang kayo. Alis to pagbiagan tayo tao nga mabisin. Anang harot pa mayam. Gungkunanan alak kayang kanikat agluto kat si Damon agluto kat kanemon. Ikaw ano saan? Labagan ka na eh. Hanapay. Kaya mo talabagan ka. Sakto pa imang labak king kata na pamuing kasad kita mulmulak ni. Ano? Tamulmulak pinagyel-yelom tabulbulong na. Nagregreg ti sabsabong na. Ikaw gluton na bes. Agluton ipagpadam tamulak kada kita mulam nga agyel-yelo. Hoy. Ano hoy? Deta Oh. mulak nga gilelo, agsukat ti anana deta, agsukat ti bulong na, deta ti kung kunada, aglupos. Aglupos apay uleg. Uleg Uleg kitam. sikat uleg ure kitam Ano, kaya mo mga parparwalan data, mas importante, di kita mulam ng siyak. Won, may importante atang imsika. Do di ka makauray, ti masida nga ilutok, inga agluto may maysam. Nga mulat na mauray, tumalaw ka to'y balay mi. Balay mi, ka, di yung mulak. Nakaro ka unay. Ano ba, unay? Ano, umay ka na, bakit pa-check up ka? Di hospital, apot. Check up. Uri kitam, hanak sagsagid. Nabilik ko, kinlaw. Apo, ugilang na ilangis. Ninam. Apa? Nakadunga mo, pati, ibila ulo-ulo na. Kami, miso di sarapam. Ay, sarap pa! Kaya yung kadyo ko mo lang, nagbatid dyan pa na yung kadyo ko Amo ni. tetext na manim-manim ni Uri kita kasi ko tamanim-manim naglag no na sakit ang angkas na mo na ulo bilik ko ang to. Katawa ka ba Apa, miso di sarapam. Mabusang-busin sa balay sarapam. Uri kitam. to ang Alaulay na narod. Kaya nun! Ko, ibigpigsak. Jay. Hindi kita mulam na tati as-asikas mo mo. Kaanad, kuma. Alam mo si kalaklakayang kan. Di ka kuma makaluto ti bukod mo kasi da. Dapat may rit. Jenny, sulatak ka ni mo nagbising kan. Rehit pati inda po rehit. Wow. Pati hindi rehit.
Wo, direhit kamot. Pati palagay mo, rehet. Wo, napay. Importante ba, dyan mo lang yung sika. Alam, metan eh. Sulog to pa, manim-manim lang. Sulog-sulog kita.